Usa ka maayong adlaw kanatong tanan, may TOP CCC family. Ikalimang adlaw karon nato sa atong seasons of prayer. Sa unang adlaw o sa ikaduhang adlaw, gidasig kita to pray specifically because we know that God will surely answer all our prayers. On the third day, it was a beautiful reminder to pray honestly, to pray with humility, and to pray wholeheartedly. Yesterday, on our fourth day, we received a powerful encouragement to pray continually and to pray without ceasing. And today, let us be reminded that prayer is not only about asking, it's also about thinking. Pagpasalamat igsuon. So join with me as we meditate the Word of God in Philippians chapter 4 verse 6. It says, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God." I'll be sharing 2 points how to pray with a thankful heart. First, pray with faith, not with fear. In 1 Peter 5:7, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Igsuon, tap yourself and say, God cares for me. Daghang mga higayon igsuon nga nagampo kita nga sa sulod may kabalaka. Tama? Yes, normal nga mabalaka samot na kitang mga mama o papa kay lagi aduna kitay mga anak nga nakadepende pa sa tuwa. Mga negosyante, estudyante, trabahante, dili gyud nato malilong nga makasinati kita og pagkabalaka. Amen? But you know what? God reminds us to trust in Him instead of being anxious. We must release all our worries to God and believe that He is already working on our situation. Brothers and sisters, when we pray with faith instead of fear, we invite God to show His power in our lives. Hinumdumi si Daniel igsuon, sa dihang nahibalo siya nga adunay balaod, nga walay bisan kinsa ang tugutang magampo sa lain nga Dios gawas sa hari. Imbis nga mahadlok, o sige buhat ni Daniel, nagpadayon gihapon siya sa pagampo. 3 ka beses sa usa ka adlaw ug nagpasalamat siya sa Dios. Dako kayo ang pagsalig niya sa Ginoo. Tungod ni ato, he was saved from the lion's den. Igsuon, batunan na nato sugod karon ang pag-ampo inubanan sa dakong pagtuo nga tubagon ta sa Ginoo. Dili kita angay mabalaka ni mahadlok kay dako ang atong buhing Dios nga atong gialagaran. Ikaduha, be thankful in every situation. 1 Thessalonians 5 verse 18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Sayon ra kaayo usahay pagpasalamat sa Ginoo kung maayo ang kinabuhi. Apan ang tinuod nga pagtuo, makita kung magpasalamat gihapon ta bisan sa lisod na panahon. Lahi-lahi man kita o sitwasyon, giagian o dagok sa kinabuhi, no? Apan ang bersikulo nga dapat magpasalamat ta sa Dios sa tanang kahimtang sa imo, sa ako, sa atong kinabuhi. Dili lang kung maayo ang dagan sa atong kinabuhi, apan bisan pa sa kalisod nga panahon. Ang pagpasalamat sa Ginoo sa tanang kahimtang, wala kini nagpasabot nga makaingon ta nga okay raman tanan bisan sakit o magantos ta. Ang buot ipasabot ni ini nga maong magsalig gihapon ta sa Dios igsuon nga naa siya rason og plano bisan usahay dili nato masabtan sa pagkakaron.
Kung magpasalamat ta bisan lisod ang sitwasyon, nagpakita ta nga ang atong pagtuo dili lang tungod kay maayo ang kahimtang, apan tungod kay nasayod ta nga ang Dios maayong amahan ug buutan kanunay. Atong mahinumduman no ang kinabuhi ni Job. Usa siya ka tawo nga matarong ug matinud-anon sa Dios. Apan bisan sa iyang pagkamaayo, gisulayan siya pag-ayo, di ba? Nawala kaniya ang tanan, ang iyang mga anak, mga kabtangan, ug bisan ang iyang panglawas. Panbisan pa sa kasakit ug kalisod nga iyang nasinati, wala gayud niya gisukol ug gikastigo ang Dios. Panmiluhod siya sa yuta ug nagsimba sa Ginoo. Bisan pa nga wala na siya tanan, nagpabilin siya nga mapasalamaton ug matinud-anon sa Ginoo. Ang kinabuhi ni Job nagpasabot nga ang pagpasalamat dili lang panahon sa kalipay, apan labi na gyud sa panahon sa kasakit. Amen. Usahay lisod magpasalamat kung daghang problema, no? Pan makasabot ta nga ang pagsulay usa ka paagi sa Dios aron mas lig-unon kaniya igsuon. Atong pagtuo iyang lig-unon ug makaingon ug makapangayo gihapon ta og salamat Lord kay naa gihapon ka. Ug kahibalo ta nga sa katapusan gipanalanginan si Job ug gihatagan siya og doble sa tanan niyang nawala. Mao kana ang ganti sa usa ka kasing-kasing nga magpabilins nga mapasalamaton bisan sa kasakit. Sa tanan natong nadungog karon, atong hinumduman nga ang pag-ampo o pagpasalamat dili nato siya ibulag. Ang tinuod nga pag-ampo dili lang pagpangayo sa Dios, kundili pag-ila usab sa iyang kaayo ug pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi. Susama ni Daniel, mag-ampo ta uban sa pagtuo ug dili kahadlok. Sama ni Job, magpasalamat ta bisan sa kasakit ug pagsulay. Ug sama ni Jesus, magpasalamat ta bisan sa gamay pa nga naa nato, kay ang Ginoo kabalo mo ayo umudugang sa gamay nga atong ihatag. Karong adlaw, pangutana ang imong kaugalingon igsuon. Mapasalamaton ba ko bisan sa lisod nga panahon? Kung dili pa, karon na ang panahon nga bag-uhon ang imong paagi sa pag-ampo. Ayaw lang pangayo sa Ginoo. Pasalamati usab siya sa mga butang nga naa ka karon. Amen? Ug sa mga tubag nga gapadulong pa. Wow, excited kay igsuon, no? Kay ang mapasalamaton nga kasing-kasing mao ang kasing-kasing nga puno sa kalipay, paglaom ug gahom sa Dios. Have a blessed day, everyone. Magkita ay taunyang gabi sa atong last evening revival sa may alas 6 sa gabi. Ayaw kalimot sa pagkuyog sa imong pamilya o higala aron daghan ta. Be excited, kay excited ang Ginoo nga makita tatanan ug makig-uban nato karong gabi. God bless.